Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. Anak, gikulbaan ko ining imong gipuhat. Layo kaayo ka na ako. Ma, ni ako sa yuta akong natawan. Ayaw ka balakan ako. Akong gigamit dire ang akong Filipino name. Ma, kinahanglang may mabuhat ko sa akong kinabuhi nga akong gusto. O dili gusto ni Papa Hiroshi ug Ichiro. Oh, babay na anak. Miabot na ang imong Papa Hiroshi. Babay. Bye-bye, Ma. I love you, Ma. I love you, anak. Gimingaw naman noon kong mama. Pero bahala na. Kinahanglang akong mahumaning akong plano din sa Pilipinas. Gusto na ko sa edad. Busa, mabuhat na ako ang tanan kong gustong buhaton sa akong kinabuhi. Huwag gihapon mo magkasabot si Rolando. Nga nag-uol man gihapon ng naw mo. Kuan, lisod man ang amaman dayon si Rolando manang. Pero okay lang. Mahal na ako siya. Basta mag-antos ko. Mahal. Nganong ako maning nasulti. Ay, parihas gyud taday. Ako sab kun mag-away mi sa kumbana sa una, siya maoy luuran, ako ang dili. Maubanang? Unya, usa may imong gibuhat aron maulian siya. Aw, ako buhaton ang tanan niyang gusto. Ha? Kada si Rolando nang unsakit kay iyang gusto. Sa akong nahinumduman sa una, no? Sa bata-bata pa na siyas buhi pang iyang ginikanan. Masuod na siyas inahan niya, day. O bisag dako na siya, maghagwaay gihapon nag ang iyang mama. Ha? Unsaon man nila pagkaguay? Ay, tan pa ha. Akong hinumduman, ha? Ay, husto. Ako na silang makitaan sa una nga. Birahon ni Ani ang dunggan ni Rolando. Unya, mobaw sab si Rolando og bira sa dunggan siyang inahan. Dayon, mga tawa sila. Ani ang ngan sa iyang mama? Oo, ug sa pag-uso sa VHA sa una, permi na silang mananaw Romeo and Juliet. Mao ba? Kakaraan sab good. Mamas boy di ay na si Rolando. Adi sab gyud mamas boy god. Suod lang gyud siya siyang inahan. Sudlayan pamanggani nas inahan bisag dako na siya. Mao ba? 15 anyos siya diyang namatay ang iyang inahan. Ug dugay kaayo nga nabalik sa normal ang kinabuhi ni Rolando. Si Ichiro. Manang, excuse mo na ha. Moshi. Griyo ko ikaga desta ka? Okay ra akong biyahe. I'm okay. Dariga, areta to Asian de deska. Akong kauban. I'm with Manang, the caretaker, and she is good to me. Okay. Tanashimi, kodasai. Yes, mag-enjoy di ko Ichiro. And thank you. Ay naman ang maldita nang. Oy, may kay ni anak ka. Diin man ka. Kuan, nanguha pa kong picture dito sa mas ibabaw nga bahay nang para maklaro sa bahay ang lugar. Ay naman si Natsumi. May kasulti man to. Kinsa man nas musi-musi. Ha? May kasulti siyang musi-musi? Oo, kinsa man nas musi-musi do. Oh, silingan tingalin ninyo din nga wa ko makaila. Didili, uy. Iya man tong kasulti cellphone. Oh. Ha? May nanawag niya sa cellphone nga gitubag niyang musi-musi? Oo, lagi.
kinsa lagi nas musmusi dong oy. Nganong nagdali man to siya tubag ug murag nahadlok. Ay da, iyan ang kaila oy. Musi-musi. Daan pa ko. Maproblema siya ini. Ha? Ay kay ngano man di ay dong. Kana bang musi-musi ang inyong giawayan anang imong uyab dong? O nang. Ay lagpaning ka, man taga-away. Hala, nagsilos ka ng musi-musi no. Maog milayas ka din no. Aw, oy. Oh, uy, hala. Kangilad bag nga ang gisilosang dong Rolando eh. Musmusi man. Aw, ay, angga lang tingali oy. Hala, ganindot dinis inyo kung magabiin na. Nay, klaro kayo mga suga sa ubos. Maog yun, day. Hanugon kayo kung mahalan na ninyo taa. Ha? Ibaligya man yun ay ni nilang Fernan. Kami mapugos na yun migbalhin ini sa syudad. Dili ka ganahan og syudad nang? Ay, di ko ay. Tuod di ay. Nahibaw na ko kung unsa gyud inyong giawayan ni Rolando. Kay unsa man nang? Misulti ba si Rolando nimo kung unsa iya nasuk anak ko? Oo, nagsilo siya ng musmumusi. Unsa? Unsay musi-musi? Ay nakabati baya ko nga nanawag nimo ng musmusi ganina. Ha? Naglagot kay Rolando oy nga akong gisultihan nga nakigsulti ka tong musimusi. Kamura magmusmusi day oy. Unya miangkon gyud siya nga mao ni inyong giawayan. Nasilos de siya nang musmusi day. Oy. Ngano katawa man ka day? Oh, sorry nang. Kanang tinuod ka? Nga misulti si Rolando nga nagselo siya ng musi-musi? O lagi. Kalit lang kong gisapot og maayo. Mugot man to siya naugdaan no. Ay misamot ka mugot. Oy. Excuse na nang ha? Hain man siya. Tos lantay sa silong day. Adto akaw am-ami to. O tambag lang ha. Ay nalang pakigsulti atong musmusi ha. Okay nang. Salamat sa tambag. Ari uno na nako si Rolando. Ay hala padayon. Ay ning mga batanon. Makalabad gyud sao. E pagkangilad ba pupangan silang giawayan musmusi? Dool ra mas nagkamungi-mungi. Maduol ko ha. Nagselos di ay ka ni Mushi-Mushi? Oy, ayog misingisi dia. Bihay ko din eh. Dili na lang ko ta mag-away, Rolando. Ganahan naman ko makigsuot ni mo. Param sa? Ha? Param sa? Anong magkiksuod mo ka nako? Anong di man si Ernie nga imong suron? Amigo naman mo, di ba? Ambot lang. Siyambot lang. Naglibog lang ko na ako. Kaya bisan unsaon ko ni mo sulti. Insulto. Masakitan ko ni mo bisan unsa na lang. Pero okay rin ako. Masakitan ko primero. Pero mawa raman sa dayon. Oh, praning tingali ka. Unsa praning? Nalibog ang utok. Parehas, ana. Nganlan ko di pag dili mao. Praning. Libog og utok. Pero okay ra gihapon ako. Mabagting gamay ang akong kasing-kasing sa kahiupos. Pero mawa ra sa dayon. Nganong dili makaganahang magig-amiga na ako, Rolando? Sa makay, dagdag bari mo pangutana. May ginauna ako dire. Ayaw pagsamok-samok. Ako tag-ano na gimagyaw na ha? Ako no? Uy, huwag ka agog na mo. Ano kung tao na sure mo na si mong utok, nga ikaw ang akong ginauna. Kay klaro man kaayo. Kisapot ko kanako ganina. Kay akong gitubag si Ichiro. Kay pa man ko nga nebaw ka nga si Ichiro ang nanawag. Kay
Namushi-mushi ko. O, nagselos ka ni Ichiro, no? Unsa? Pero ko tayo magsilos mo ko ang imong pamanon noon. Mauna imong gisulti ni Manang. Nagselos ka. Oy, ako lang to siyang gitando. Aron di na mo taas ang istorya. Oh, mauna. Gipatuusan ni mo si Manang nga. Uyab kita nga nag-away lang. Ikaw ba no? Kulit ka. Unsay kulit. Samok o kitan. Dili man ko magsamok-samok kung makig-amigo na katarong nako. Di lagi ko ganahan. Kini man kung imong dunggan na medyo tangkag ang nakaingon. Ay, ayaw gikapa na akong dunggan. Saka ba? Usa ka? Aray! Ha? Sakit ng kamot nako. Hoy, paminaw ha, kung muduol ka na ako, ayaw paghikap bisan unsa nga parte sa kong lawas. Ha? Wa pa ka makailan ako, Natsumi. Busa pagbaton og limitasyon sa imong buhaton ako. Nga naman, mahadlo kang makahinumdum sa imong mama? Naibaw ko, suod ka sa imong mama ani. O mauni iyang buhaton nimo. Nganong naibaw ka man? Ha? Nganong naibaw ka na? Ah, si Manang. Nagpakisusi ka ni Manang, no? O gusto may duotan na. Gusto ko makailan ni mo, Rolando. Sa tinuod ni mong pagkatao. Ay, Rolando! Yaon sana ni mo sa Natsumi? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!